Di kadaghan na pagsagbag mapagani pagkuan na to an. Kuma na. Dala ko gusto yan dam, kaya ko iram yung time kadali. Ano naman? Nalala ko forma ni kuya eh. Dalan to ko ibaligya ko andam ba. Kanang naka-promo mo gud ni karon mga haplas ba. Plus? Oh, stress reliever nga mga item dam. Ay, din. Ha? No, kaya murag ngit-ngit ang panahon. Dali ra man ni dam. Dali ra kayo ni. Dali lang kayo. Unsa din ang mga kuan? Kuan mo gud ni dam. Buha po kuan. Naka-promo mi karon ba. Oh, naka-morning nagbalay-balay mi karon, diri. Insert Oh, pa. kay ang amuang opisina na gid sa Kanukutan. Karon nagbalay-balay mi kay promo lagi. Nagano gamay lagi puno kay ni ganina dam. Adi ay? Oh, daghang kay nanguha. Wow. Kuwag relo ni mo ay. Nindot na daw, napansin mo? Mo na itawag nga, time is gold. Gold yun ni daw. Diba? Oo. Ano na, ay, kanina mo? Haplas daw, nindot yung haplas. Niyo? Halang ka Ay, daw, mga mint. haplas. Oh, peppermint yun siya daw. Oh, mint in, ano ni Thailand. Oh, sa gawas, gini siya, imported ni siya daw. Ay naman po kuya plus di kag Thailand. Ha? Yung ani, dili. Dili nindot pud to. Lahi gini siya, lahi ni sa mga haplas, I assure you ba, lahi gini sa mga haplas, nindot gini siya. Halang kay gamay ra siya dam, ko ay gamay ra man ay dali ra mahurot, di ba? Mao na si una no. Kay gamay ra dali ra mahurot. Pero gamay ra ni siya, pero ang paggamit mo ni ginagmay lang pud. Alam diri. Ko nindot man ang mga plus plus Thailand. Ha? Gani. Namang po ko nga na. Ano, haplas diri manhut-suhot dam. Grabe bugnaw kayo. Imo insomnia dam mawala. Daghan na ko plus eh. Ha? Daghan kay ko plus. Sa ka-box to gipadala sa ako Okay. Alam ko yung ani. Kaya try na lang ni. Basig ilabay pa to nimo, makasuway ka ani. Ay, hindi lang ay daghan ka usama ko na pagka-plus. Daghan na kay ko plus. So dili ka ni. Dili ako. Tapos naka-promo mi ani ron gikan sa 800 karon 150 na lang. Ay sige. Dili lang sa kay kuan kanang na naman kuan ko daghan kay ko plus. Dili jud gani. Nilang kuan na. Daghan. Pero napa ko isa diri dam. Isa na lang po ni nabilin jud. Oh. Isa na ni nabilin. Basi gusto ka mo avail ani. Plus gapon. Dili siya plus, pero stress reliever gyapon siya kusog ka ini. Kasagaran manguha ni dam mga tigulang. Mga may edad na unya kana pong mga abroad lang Paris. Kanang sila lang minus sila silang balay, mas stress sila. Nindot ni siya gamiton. Ikaw sa imong balay. Mas stress ka, nindot siya gamiton. Tapos mag-CR ka. Ito, CR ka samtang nag-CR ka, samtang nag-CR ka gamiton mo. Nindot siya oh. Duso-duso ra ni siya. Uy, nindot lagi ng duso-duso. Oh, duso-duso lang siya. Pwede nimo siya butang oil. Para dangog. Para di ka sakitan ba? Murag mo na sa una. Para di ka sakitan ikaw isa sa kwarto ana. Sulirap lang yung mata ni dam. Hindot mo siya. Kusog kay no isa lang ginabi maginabinlan pa ka. Gi nabinlan pa ka swertehan mo eh. Pero patanawa daw ko. Anya ra, swerte kini kay manindot kini siya dam kay mo biyahe ka sa airport ka. Nya dugay pa imong flight while waiting sa airport ana nya layon ka. Pwede mo siya gamiton. Sa public? Public. Oh, pwede mo siya gamiton pero maulaw. Pwede lagi. Pero kung maulaw ka, pwede po ka mo to silang CR o dito, gamiton mo duso-duso nimo dito. Pwede na way padangog. Nindot mo siya Lagi, nindot siya. Pwede po na kay friend, pwede nimo stress mo friend ipagamit pud nimo. Pwede na ipagamit sa hugasan lang nimo. Hugasan Pwede po nimo yung friend mo gamit sa imo ana. Nindot na. Ha? Murag nindot na din na. Surtihan nimo nabinlan pag isa. Ano gisa ng mga haplas. Mo gani. Mawa atong stress ana. Gusto jud ka? Mahal lang ni siya. Mahal. Di ba kanadako? Di ba kanadako kayo? Tama ra gyud. Tama kay murag nga kadak ay gisukod na po ni siya, gisurvey na po ni diri sa Philippines kay kana kay ug dako pug kaayo murag sakitan mo sa pagunit sakit pud ana. Sumon tama ra gyud siya. Unsa man okay ra sa imo mahal siya sa office. Pero karon naka-promo. Okay. Pila na lang man 1,000 man ni sirado sa office karon naka-promo. 320. 320? Kana so swerte kay ka oy wako ka ni. Unsa man? Okay ra sa imo. Bidaw. Murag nindot jud na ay, murag nindot jud na. Ako pa nimo kuan lagi mo kay isa na lang jud ni. Gusto ka? Sige daw be. Pero uy. Ha? Murag nindot jud na. Tama ra kadak tama ra jud kaayo, dili kay sa ingana kadako, dili kay nakagamay. Dito yun ni kay para magunitan. Para magunitan yun masud dili para maglisod. Hindi maglisod
daka ani magsud kag bag gamay nimo, shoulder bag, butang nimo ni. O, nindot kayo siya. So di makita kay og dako pod. Makita mo ano mga yung Nasya. mo yay. Kainan niyo oy. Ana pero Anytime, anywhere. oh, anytime anywhere gini siya. Oh. Every 5 minutes layon ka gamiton mo. Sama na? Pero bro, Ha? no. Tanaw na to. No. Kusog yung halin ano yun. Atong i-try na Ha? sa imo. Pwede i-try. Ha? Pwede oy. Ano man mahulaw ka? Ay, nagkakaulaw. Try ka na Nya basig ibalik nimo. I-try na to, naka-sealed pa na oh. i-try. I-try na to ni. Duha ra bitaw. I-demo dahil na nimo diri Alangan. Di basig mo reklamo ka, i-report ko nimo. Naka-sealed pa na oh, nakaputos pa na. Ah, imo pa lang kung i-post nga nag-scam ko sa imo ha. Pwede na maguna kinanglan na. Ay, asan dahil na di? Tinaw na oh. Hamis pa kay na. Ano nimo, duso-duso nimo. Ay, Gusto nimo na. di, Oh. ay. Ingon nga while malibang ka, stress ka ng libang ka oh. Pangutong ka. Oh. Ano nimo? Bas pwede sa paa, sa likod, liog. Ah, oh, tulirap lang ka lang. Hindi ta damo eh. Tawa damo. Oh. ano di? Oh? Dili ko eh. No. Oh. Dili ko na. Paa nimo oh. No. Hindot no. Oh, kanindot ani eh. Talikod. Gusto ka? Okay? Ay na lang ay. Mana man Hindi, di ay. ang gaganahan ka eh. Unsa? Ha? Ay na lang. Oh, tama-tama gyud siya kadako, hindi kay siya dako. Ay, dili ako. Ha? Dili ko. Pinakukatungkuan. Ay na lang, be. Ay na lang. Sabi din yung binakog. Ay na lang. Excited naman kayo mong naw niya. Ha? Abi man ako katungkuan pero ay na lang. Si Kuan gani Ayaw. massage Dili pa ko, stress ana. reliever, ha? Ay, di ko. Dili ko. Sige na. Sabi di ay ka uy nga. Sige na lang. Nagkapoy, nag-uga na lang itong baog. Ay na lang gani. Ay na lang. Abala ka uy, matay. Bantay mo kunta ka sa kuha ha. Di ko eh. Di jud ka? Pagkaray mong bago. Ay, sudan na. Di jud ka? Dili lagi ko. Dili ko. Kamanday na. Di na akong katog mga. Yo, uy. Agad. Sure ka, di na jud ka tama-tama ka dako no. Dili lagi ko. Ha? Dito. Sige lang. Sige lang. Dito na sa akuan. Sige, sige, salamat sa mong time ha. Samay pa siya. Binakatungkuan na sa kumunahuna. Madam nga. Abi mo na ako mapalitan, nakita-katawa naman to. Excited na kayo niya. Pagpagawas na ako ngayong ani. Ni atras. Masa di tuon niya? Ah, tuon niya ba? Katong diba? Manyakis madam.